Ginulo mo ang isip ko. Sinira mong kinabukasan ko. At higit sa lahat, pinapunta mo ako sa mga bisyong walang hiya. You're not... Malipay yung pagbalik sa atong channel mga igsoon. Karon atong isgutan ang duha ka naong sa kinabuhi ni Berta sa Cebu nga nahimo nga instant celebrity sa social media. Tungod sa iyang kasikat sa social media, siguro kadaghanan ka nato kabalo na sa iyang istorya kung unsa siya kaniadto. Pero naasap tay nakuha sa social media nga lahi sa istorya nga kasagaran nato nga nahibaw-an. Pero una pa ta mo padayon sa atong istorya. Palihog sa kog pindot sa subscribe button, sabay click pod sa notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga video. Atong nahibaw-an pinaagi sa social media nga usa siya kadati nga maestro sa dihang anaa pa siya sa iyang maayong pangisip. Usasab siya ka-active nga LGBT member nga nakigbisog sa ilang katungod. Nausap ang dagan sa iyang kinabuhi sa dihang nahigugma siya sa usa ka lalaki to the point nga gihatag na niya tanan nga suporta, ma-emosyonal man o financial. Tungod sa iyang suporta, pati mga illegal nga buhat iyang gisuportaan. Ug ang problema pa, apil siya gidamay pa sa iyang illegal nga mga bisyo. Masakit ang ginawa mo sa akin. Ginulo mo ang isip ko. Sinira mong kinabukasan ko. At higit sa lahat, pinapunta mo ako sa mga bisyong walang hiya. You'll never be abandoned in my life forevermore. Mahirap akong kalabanin. Lalaki ka lang sa buhay ko. Ug hangtod miabot sa punto nga pati siya nahimo na nga naadik sa droga. Kining tanan iyang nahimo tungod og alang sa pulong nga gugma. Gugma nga dili patas ug one-sided. One-sided tungod kay siya lang ang nahigugma, pero ang lalaki ang iya lang kwarta ang gipunteriya ug laing babae ang gihigugma. Ug mas nibaliktad pa ang iyang kalibutan sa dihang gibiyaan siya sa lalaki ug gipili ang iyang babae. Ug ang nakapait pa, gawas nga mi-withdraw na ang lalaki sa iyang gugma, pati pa ang iyang savings gidamay pa. Ug tungod niining panghitabua, ang iyang profesyon ug ang iyang kaugalingon napasagda na. Ug nakakita siya og kadamay ug ipahungawan sa iyang problema nga mao ang naong sa droga. Hangtod na kulong, nakagawas og tungod sa iyang pagpabaya sa iyang kaugalingon, nawad-an na kinig maayong pangisip ug nahimo na niyang balay ang mga kadalanan. Uy, kabalo ba ka nga trending na kay ka? No? Really? Ang pagkakaalam ko sa sarili ko ay bukas ang lahat ng pintuan sa lugar na ito at pwede ako makapasok anytime at pwede rin ako makalabas anytime. Kumusta ka naman? The same as usual. Life is wonderful. Life is precious. And life is powerful. Kumusta yung love life mo? I don't like a man. I hate boyfriend. But I like happiness in my life. God bless you. Oh, don't call me that. Hindi ako mamamatay. Ay, Naku naman, mali naman yung mga words mo for mga panunglo. Ano ka ba, Dayan? Alis. Ug mauni nga version ang kasagaran nato nga nahibaw-an. Pero unsa puning atong nahibaw-an sa social media about kang Berta nga usa lang kuno kini ka made-up story. Ug ang story goes like this mga higala. Ang tao kuno sa atong istorya dili kuno Berta ang pangalan, kundili Tisoy o Isoy. Ug dili pud kini maestro, kundili banana chips vendor. Ug dili po daw kini LGBT advocate, hinuon usa kini ka maayong player sa volleyball. Ang nagkatakdo lang nga istorya mga igsuon, mao nga si Berta ug Tisoy pareho nga user ug addict sa droga. Pero bisan asa man niini nga version mga igsuon, maberta man o matisoy, pareho nga makapunita og leksyon sa ilang kinabuhi nga ang droga dili makahatag og maayong kaugmaon,
Kundili, rehas o kalsada ang posibleng padulngan ug ang pait pa, minteryo kung malason. Dili lang taman mga igsoon, ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel ug daghan kayong salamat sa pagtan-aw.